Mads. Nakay pangbayad ron? Ay! Mads, nakay pangbayad ba ron? Sa kita sa mga dagway Madsay. Namblima ko ba kay wapa ko'y pangbayad? Ikaw? Oo, ikaw na ka? Oy. Kaya akong ginautang Mads, mora po na akong ibayan. Hello, saan man ako niya? Ay, ipakaltas lang ako sa kuwang savings. Ano, diba? Kaltas. Ay, sa kabalaka Mads, kaya wala pa si sir. Bahuan mo ulo, Mads, oy. Ikaw na dito ka bulan walay ligo-ligo. Mads, dili naman ni Kuto, bay. Kato naman ni sa iro. Pagkala Mads, kay katulbe kayo na Mads, no? Mak mo din ulo, oy. Mura ba yan? Iso yung bata Mads. Mangkon, guru ni Mila. Pagkumangko ni Mila? Oh, punta na sila. Asay mong tita Mila? Nandito. Asa dito sa? Sa balay. Sa balay ninyo? Nagunsa man siya dito nalibang. Nalisigir magkalibang na si Inday Mila, oy. Tawagan ito si Tita Mila ni mo ko Tawagas tita Mila na mo kay na nga. Schedule na daw karon sa ting bayad sa utang, ha? Lakaw. Ay, yung bata, no? Kaya masugoy yung bata, no? Lagi, naman to si Sir. Unsa ni Urasa? Ay, naniud to pa to. Kablukan ng mga Turko. Kaliwat niya tong Turko, no? Ay, turkol, kaliwat ni Sir. Oh, baho mo rin. Baho kay ilok, no? Kasi ikaw, Bombay. Ay, no, di ay lahi, nagsunaw, no? Ha? Lahi, nugnaw. Alam nga yung mama, Pinay, yung papa, Turko. Di na nga to, yung dagway, murag na guro to. Ay, katawa, day. Ay, katawa, day. O, saman. Grabe, kasir, uy. Mas maayo man ang ikaw magkauna. Oy, Kita mo Mila? Mila? Wala ra ba yung pagmangkon man to naabot diri ngano di ay? Pangitan ako wapay nilungag sa balay ba? Na, mauna karon, mauna karon. Ngano daya? Tago mo dugod daghan may utang ng bayahan. Ay, diri sa ko, mangitaw din ako. Sige sige pangitaan dito Lahi, ligig baho. Tingbayan na tingbayan karon sa utang. Lahi, ligig baho. Ang kuya Mila, no? Mumor man silang duwagon. Oh, kay wala sila kabayad og kuno kana sa kuryente ay kuryente kana sa tubig gani. Oh, bill na sa kuryente wala sila kabayad mo na wala ligo-ligo. Buwan, dyan mo ulo, day, uy. Wala, ako dai nagaligo ko dai pero tubig balon manong baho kay mo kapalit sampo dai. Hindi yun makayang baho, day ba? Ay sabi kay tingnan na si Zero. Tay, Sir, Na, kaltas akong savings akong... sugot rin ako jaming. Di maayo kay nanang duha. Ay, salamat bro. Bubayad gyud ni kay nagpaabot mo gyud sa kuha. Hoy, Oy, sir. kinahar mo? Oh, sir. May hapon, Sir. Ano si Toyo, sir? Ay, lisod pod. May utang. Mangutang na. Utang na pa ako si Tuyo. Bayad yan, yung bayad Sugan mo, Sir, uy. Mo ha. Ako, sir. Ay, sa sir, ha? Kasi, Daimi? Kompleto ha gyud. Buot, Daimi. Kuha ni susok, Daimi. Kompleto ha gyud, kompleto ha. Sir, magkulang na. Dito na, ha? Basta kayo, di ko mapuan sa'yo. Paltos o bayad, sir. Isulat. Ay, sir, dali, hangin nyo, sir, ha? Oy, unsa na po na? Di na mo nga bayad. Murilon, nanta ko, Sir. Morilon, wa pa may kaimpas Morilon. Ay, joke lang, Sir. Sir, kaltas na sa akong savings sa Sir. Na, nanapod. Kalta savings. Unsa man, sir? Gamay na lang biya kayo mong savings ha. Sige na, Sir, pwede pa man na kaya. Napa man kayo saving, sir? Naagod. O na, mandede ka na sa itapada. Magbuot bang kanin niya? Sige, pwede ra. Pero isa kulang lagi mo. Hindi ko lang. Kumplito ba ko, sir? Kumplito na ang todo. Dili ba? Asa si Emila? Ay, si Demila. Di na po mabayad. Nadaw to sa ilaha na itong bata ka niya. Sa inyong grupo ba, mauri badlongon kayo si Emila ra. O, ang sama na to na, sir. Basta kami nakabayad namin Dapat sinuha. inyo ang kuyugo na dire kay para mabayad. Naunsa mo day labot na mong Inday Mila, Sir. Basta kami, nakabayad mi. Correct. Pero paminaw ninyo Inday Jikoy, mubayad to karon. Na, ambot lang, sir. Kung mura manggutog ka ng kwan, sir, maglibog po kwato niya ba? Huwag nabagyo tayo sa kwarta. Naambot po, Sir. Daghan mo itong utang, Sir. Di lang ikaw utangan na to ba? Na, murang magarantor yun na ilang balay sa kuha ba. Na, marag diyagi na padulong, sir. Dako-dako, di siya utang sa mo, Sir. Dako mo lang 150,000 yung gikuha sa kuha. Hala, dakuha, Sir. Uy! Yung sa niya paggasto, sir. Ambot lang, wa yung kabalugasan na niya gamitan ng kwartaha. Pero, Risa ko nga, kaya tuon sana ako silang balay, basig nga to dito ron. Ito, sir, yung manay, bayad si mo. Wa mo kita ganina, iya ha? Wala lagi, pa kumangkong na. Wala. Bye, Sir Amping! Unta, sir, bayar. Isa. Balik pa magkasir. Wa mo man kanib. Wa mo man bayad. Ang savings kay na itapada, no? Ang savings lang. Savings, Sir. Unsa mo ka, Sir? Uy! Sige, ang savings na day. Nabunala. Dres ako day. Day, ping mo da. Sunod bulan na balik, sir, paningil. Ay, sigbalik-balik din kada simana. Sir, untang makaningil ka, Sir. Pag-lechon. Kasinaw na sa motor. Oy! Nga ka, bingwit na ko mga laki yan. Ay, karon kay na-absent kay Inday Mila. Uy, Bayad na. Ano man na? Utang ni mo. mong timing, magkay-kaster. Uy, nagsige naman nakagpaningil, sir. Isod po. Sinimanan ni mo, di mo bayran.
ko'y kwarta be. Wala, sige naman ko kay kwarta hinion. Unsaon man eh? Basig mo na pa yung nga paraan sir ba? Paraan. Ano? Ikaw na taka sir kanang chakoy ba chakoy? Koy, wala isang sakoy bayad. Napod mo sir. Sir kapalo biyak kang wala ko yung trabaho ro. Garantor na lang eh. Garantor ng motor. Ay, dili ka na kuha sir. Bahala ka, basta kay kinahanglan. Binuang man po na si mo sir. Sus, Oy, ilan? busy mahangyo pala sir B. Ludhan man tika sir. Ay, sige ka na, inday Mila, wala ka bayad. Tignan mo no. Alon ko na, garantor na eh. Waon, ako na lang embargohon. Ang motor. Embargohon ako. Ni mo sir, saon ko na lang ni Ron. Asang motor? Ang motor to lagi embargo ni sir. Ano mang ipa-embargo? Kaya wala ko bayad sa utang. Ay, nautang ikap. Utang kay ka. Saan ito motoron? Ay, ikaw naman nagamit sa kwarta. Sakyan ako ron, mulakaw ko. Biskit ka, biskit ka. Bako mo siya.